52 anyos nga lalaki, patay. Human po sila makaduha ka higayon sa iyang pag-umangkon sa barangay Mabasa, lungsod sa Argao, pasado alas 7 sa gabii. Ang responsable sa pagpamusil, giila sa alyas nga Sany, hingkud ang panuigon ug molupyo usab sa barangay Mabasa. Nahiagom og samad pinusilan ang biktimang giila nga si Dingdo sa iyang dughan ug o. Sa investigasyon sa kapulisan nga daan na nga nagkalalis ang duha. Kanunay matud pa nga yaga-yagaan sa uyuan ang iyang pag-umangkon nga wala makahuman sa pag-eskwela. Ug kun magkainitay, manghagit ang biktima og pinusilay. Matod sa hepe sa Argao Municipal Police Station nga posibleng napuno na ang suspitsado ug gabii, giatngan ug gipahunong ang biktima. Giingong misulti pa ang suspitsado nga gahi katiyo. Una na musil sa uyuan, kaduha ka higayon diin saksi sa hitabo ang 12 anyos nga anak sa biktima. Nasikop ra usab ang suspitsado ug na-recover ang gigamit niini nga sa pagpamusil nga kalibre 38 nga armas. Nasakmit usab sa kapulisan ang duha ka empty shell sa crime scene. Kasong homicide ang giandam nga ipasakang kaso batok sa dinakpan.